karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's boy. Dili siya pwede magpalayo na ako! Uy, Chisa! Chisa, ano kang ginawa ko? Chisa, kalma lang. Taon sa gagani, wag ko'y labot, ha? Wag ko'y labot! Ha? Chisa, my God! Chisa, iko na! Stop it! Stop it! Iko na! Iko na! Iko na! Nurse! Nurse! Nagway na pasyente! Nurse! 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 Uy, dalihan, tao ninyo! Dalihan ninyo! Dalihan ninyo! Oh, uy! Gano'n nangatawa man na sila? Unsa? Dili tinuod nga may heart problem si Jessa? Muna ako nakuha ang impormasyon, bro. Pero, nganong... Unsa nitong... Diha ang istorya, bro. Ninong ni Jisa ang hospital director. Ug tanan niyang gi-request, gihatag. Pero, for a very few days, mora na. Kay, mas nagkapasyente ang nagkinahanglan. Of course, ila to nga gibayaran ang mga requirements. Pwede rin na. Pwede madaot ang hospital, ana. Kung may mo file o complaint, pwede yun. Askang. Na, askan mo lang. So, katong nakuyapan siya nga gipalabas nga atake. Unsa na dito? Na-stress lang ko siya, good. Isa ka ang iyang blood pressure that time. Mao day nga wa na mo kontak pag-usab na kustito. Mao, Nakonsensya na sa gibuhat sa iyang anak. sakto lang yun nga, may bakasyon mo, bro. Lisod, gikas Jisa, eh. Jisa, yun. Sige, salamat sa info, bro. Just keep me posted. Okay, bro. Yeah. Regard na lang ko ni Kuan, Joe. Regards ko, ha? Bye. Sige, bye. Grabe ka, Jessa. Jesus, Ginoo ko! Pasaylo Nakahimo gyud siya, ada. Nashock mong gani ko sa pagsulting Mateo la. Grabiha lagi. Mura magsalita. Pastilla, no? Edukada man unta siya. Ngano man in taon nga kana mang mga butanga ang nasod siyang una-una. Ngano nakabuhat man in taon siya, ada. Dako lagi kay siya gugma ni Mateo la. Nabutahan na siya. Wa na mo andar ang iyang mayong panguna-una. Oh, tuod, nganong ikaw raman diha. Asa man di itong akong gwapo nga po. Asara? Hi, Lola! Yeah. Kita ka na ko? Naakaraman di ay diha. Bebe, ihapla sa kamera ang imong dagway. Kay tan-aon ko gud ang imong kagwapo nga mo'y nakapayabag sa utok ni Jisa. Wa na, ni dako ng atay ni Mateo la. Bitaw, oy. Gwapo sa bitaw ng akong apo, ay. I love my own, magkalula. Oy, nagsulti ramang ko tinood, God. Kay kon nabati pa sa kagnaong apuha ka, o musulti sa Diyos tinood, ay. La, kay ba ka nga nung gitsikahan di kabahin ni Jessa? Para mawarningan ko. Kay basi magbukalit lang siyang pakita na ko diri niya. Gamiton ang alibay nga may sakit siya sa kasing-kasing. Hala, uy, ka-bright. Good name mo la, uy. Mao, ginato na ako sulti. Ngunaan ka-advance ang una-una ni Lola. Grabe ka na ka-bright. Oh, asa man di ay na ni mo nakuha ang imuhang ka-bright. Nga diri man na nako, siyempre. Oh, ha? Kadungog ka, Mateo? Kadungo kayo. No nga no, sopa ka. Woy! So pagod. Oh, lagi. Basta mauna to la, ha? Pag-amping diha. Oy, ako pa. Wag yun maikog si Mateo ni mo, no? Iya kag yung giobligar nako. Na iba na nahino ng imong oras para sa imong kaugalingon. Wagi na problema, tita la. Ako gining kalipay nga, muduaw ni mo, dadon kag soroy. Ay, unsaon naman pagkakita ni mong uyab, ana.
Ngayon magiusikan ang imong oras nako. Saon na lang ang mga babae nga nakagusto nimo sa hilom. Na, daoroy. Wagin mausik ang akong oras nimo titala. Wagin mausik. Mas mausik pang akong oras. Yan ang imong gingon nga mga babay. Mao ba? Oh, wagin na titala. May ipangutan ako ha, pero ayaw lagkalain. Ayay, unsa makana? Sure. Unsa man na titala? Sa una, sa wapa mo abot sa kinabuhi ni Mateo Sidjo, naabot ba ya ko sa punto nga nagduda na ko sa pagkalalaki ni Mateo? Unsa? Mao ba titala? Gawgaw ako di ay. Ya, nahibaw si Mateo ana. Oy, naibaw siya. Nagduda pa gani ko nga tingalig nakagusto siya nimo. Agay. Nganong murag wa man gyud say hilig og babae. Ug ikaw ra man gyud ang iyahang suod. Hala no? Be, karon. Karon. Ikaw na say akong pangutan-on. Straight ka ba gyud kang pagkalalaki or hiwi ka? O ay! Sorry titala. Sorry gikayo. Sao man ko nakalitan ko si imong pangutana? Sorry gikayo. Hay, abi pa na ako hapit na mabangga. Sorry bitaw kay titala. Kining my bad. Okay ra. Ay sa to nako kay nangutana ko sama adto. Kuratan lagi ko. Sus. Bitaw titala oy. Wagi ko magdahom ba nga mo to'y pangutana nimo. Pero onsa magyo imong tubag? BSI. Kailan kag BSI nula? Wa. Magagsailong. Bitay, so magkawin mo tubag pagikuan na. Siyempre, oy, nangutana ko tubag gagyon. Straight ko, titala. Uy, lisura ba yung lito ko na. Titala, straight ko. Ay, alam ko kauwo sa pag-angkon, ha? Kay, Tara. okay raman sa good ko kung hiwi ka. Taratol tani mo eh. Ganong hiwi magi mong isulti titala. Oh, kay di man ni straight, di hiwi. Doon ako na imagine na hiwi. Nga unsa man. Di na lang. Ikaw na siya di mo sulti na ako. Bita ako, titala no, believe ko nimo. Ah, Believe na ko nimo. ay tuod di ay, oy. Oh. Asa man di ko ni mo isoroy? Uyala, nindot man sa day dinhi, no? Amang ko ang Mateo dinhi. Di pa masanay dugay din hi, titala. Murag mga 2 months pa tingali kapin? Di ay. Uy, nindot dinhi, oy. Hayahay, niya presko kay hangin. Mao gyud. Kini titala. Padayon na sa kaon di ha. CR sa ko. Okay. Ay. Lami pag yung mga pagkaon nila dinhi. Bebe. Picturean ko niya. Akong isi nilang Mateo og Jo. Ang lola ni Mateo? Di ko mahimong masayo. Siya kita. Kinsa iyang kuyog. Ngawa man ka din ni sila si Mateo o Jo. Kung kinsa man ang iyong kauban, I don't care. Ang importante, nga opportunity ni para nako. Ubay-ubay na tong akong na picture. Kaon sa kong tiwas. Magpicture lang sa unya minimon inigbalik niya. Ma'am, alin ko raon ako kadali, ha? Para sa unahan ng akong table. Uy! La! Jessa! Uy! Madam? Ikaw magudi ay na. Sorry sa disturbo, ha? Medyo nihuot na gudang akong dugan. Maunga nilingkod sa ako. Uy! Nihuot ang imong dugan? Oh, maglisod ko ginawa. Uy, ay, giaktingan ako ay. Madam, pwedeng imo kong makuyugan? Uy, Jessa! Senior na ko ha, senior na ko. Ayaw taong ko kabuang eh. Madam,
Dong waiter! Dong waiter, ali ra ko dong. Kay galisod ko no siya sa pagginhawa ay. Pagtawag ka mong bombero. Aw ambulansya di ay. Naunsa. Tita la? Ah, Ngano? Usay? Jisa? kuan. Jisa? Naglisod ko no siya o ginhawa. Maong, kanang nanawag ko og waiter. Jisa? Okay na. Okay ra? Okay na ko. Uy, kadali. Salamat ninyo, Dong. Salamat. Okay na ko. Okay na ko. Sorry, madam. Tita la. Excuse o nagbalik ha. May isulti ra kong Jisa. Ha? Sige, sige. Dali ra ko. Shh! Jisa! Jisa! Dali! Usa pa. Wa ko kay bawo kung coincidence ra ning atong nakita dinhi or imo ning gituyo. Imo ko gisundan. Ganugot ako sundan man ta ka. Okay, so coincidence ra ni. Pero mi take advantage sa unta ka. Wa ko kasabot unsa na imong gipanulti. Kay bawo ka unsa akong gipanulti. Pero i-inform lang sa tika nga nahibaw na si Tita La sa imong gibuhat lately. Nga dili tinuod nga may sakit ka sa kasing-kasing. Mga kung unsa may imong mga plano diha. Palpak na tudaan bisan wa pa kumabot. Og swerte ka. Nagirespetaran pagyapon kanya ug wa kanya pakaawawi. Ha? Galagot pa siya nimo. Lingi aragod. Tanaw aragod siya. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!